Hello everyone! Kumusta naman ta? Ali na mo, ubani ko ninyo o musuroy ta karon everyone para sa mga 4-piece beneficiaries. So ato silang handugan o serbisyong publiko, serbisyong medikal para sa mga 4-piece beneficiaries o Pantawid Pamilyang Pilipino program nga matagaan sila o masiguro ang matag 4-piece beneficiaries sa barangay dinhi sa barangay Danlugan matagaan og pagtagad sa maayong serbisyo sa panglawas. Ginasiguro sa Dr. C Medical Clinic nga ang tanan nga mga kabaranggayan nga mga katawhan masiguro nga sila usa ka healthy nga mga katawhan sa katilingban. Ubani ko ninyo nga mo serbisyo kay ang atong kasing-kasing, ang atong gugma sa katawhan nagpadayon kay wala tay laing tumong, wala koy laing pangandoy ang makatabang sa mga nanginahanglan, ang makaserbisyo sa katawhan. Ang pagserbisyo dili lamang makita sa kung unsa ang imong pagkatawo, kay kung tinuod ang serbisyo makita sa kung unsa ang imong lihok sa pagbuhat o gugma nga dili mabayran sa usa ka salapi. Ang Dr. C Medical Clinic and Laboratory usa ka private nga institusyon apan gidinguha nga makahatag ug makaalagad og serbisyong medikal alang sa kinatibuk-ang mga katawhan. Busaon sa pay inyong gibuhat, bisita lang mo sa amo ang clinic nga gipanguluhan sa amo ang pinalangga nga doktor, Doktora Cheryl Sipada Baco, nga maoy magamando kanamo nga mohatag og serbisyo nga walay pili bisan pa man usa kami ka pribado nga institusyon. Muhatag ang Dr. C Medical Clinic sa mga nanginahanglan, dunay mga sakit, dunay mga maintenance, dunay mga unsay panginahanglanon nga mga tambal, pwede na niya ihatag sa Dr. C Medical Clinic. Kaya ang among clinic usa ka PhilHealth Yakap accredited. Busa kung unsa man ang mga panginahanglanon sa mga pasyente nga mga medical maintenance, tambal ug uban pa laboratorio, anaa kami nga mohatag og serbisyo. Bye bye everyone, ingat lagi.